Nindot kaayo ang pagandoy diri sa atong tubag sa Salmo. Niingon ta magsimba sa tisumpay. Magsimba Unta kaniya kanimo kaniya ang tanan niyang mga anghel. Kinsa man ni si niya? Siya mao si kana bang magsimba unta kaniya? Kinsa man ni si niya? Ginoo. Ang Ginoo o ang Satanas? Ginoo. Si Kristo ni, ang Santo Niño ni. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, kinahanglan mo simba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Kay gihimo man siyang hari sa iyang amahan. Ang universo gihimo sa Ginoo, pero ang gibutang nga mao'y magkupot sa universo pinaagi sa iyang gahom mao ang anak. Nga matod pa sa sulat ngadto sa taga-Hebreo nga kaniadto ang Ginoo makigsulti pinaagig propeta, pinaagig mga patriarka, pero karon sa kaugalingon na gid niyang ba misulti siya. Nya kanus-a man siya gasugod pagka ninyo niya, pagkatao ba? Kanang bata, nisugod gid siya pagkabata. So ang iyang paghari nagsugod sa pagkabata. Nya karon kun ato siyang simbahon, magsimba unta kaniya ang tanan niya mga anghel. Naa deroy mga anghel dinis yuta. Na? Hay maron sila nagsimba. Nagtubag nimo. Lisod kayo nito, magsimba unta kaniya ang tanan niya mga anghel. Magita-kitag anghel. Kita di mo anghel di ay. Oy. Na? Hay man. Itudlo ko no bi, hay man anghel. Yun. Ako, asa ko kitag anghel. Kanta ra gid na sa kasi kakanta na. Like, asa to? Angel, kansa nang kanta? Aba ba na? Ako kayo bawa na. Kana bang na words nga angel ba? Waday ko hibawa na. Limot naman ko kanila laging tiguang na tadali kita malimot. Ang anghel, kanang pulong nga anghel is a generic name. Generic name na siya. Ang meaning ana sulugoon. Ang anghel, ang generic title na sa sulugoon. Niya ang ilaan ng specific kanang Archangel Michael, Archangel Gabriel, lain-lain na silang mga functions o mga guardian angels. So sulugoon. So tanan nga magpasugo os Ginoo, mahimong anghels Ginoo. Kamo, gusto mo nga mahimong anghels Ginoo? Gusto. Nya magpasugo mo os Ginoo. O kitay manugo os Ginoo. Kung kitay manugo os Ginoo, siya na atong anghel. Mo na magsigitan, Ginoo bantay taon ko, Ginoo bantay taon ko, Ginoo tabangi in taon ko. Gasigin lang kag panugo os Ginoo. Ginoo panalipdi ko, Ginoo luwasak ko, Ginoo ayaw kong itugot nga maadto ko sa kadautan. Ikaw na noon mo'y Ginoo, siya na noon mo'y anghel. Nabali. No? Nya karon, unsa man, wa mabali na sa inyong kinabuhi karon. Oy, daghan kay gasimbang Santo Niño, apil na ning nagwali. Dili anghels Ginoo, kung dili master sa Ginoo. Siging panugo sa Ginoo. Siging pamugos sa Ginoo, kasukan pang Ginoo. Diha bitay nang umpisal nako, ningon siya nga, Pader, ako jung giingnan ang Ginoo. Di ganin ni mabayran akong utang, di na jud ko mo alagad nimo. Sus Pader, ni daog man kog luto Pader, kana bang kuan man nakabayad jud ko sa utang Pader, gitubag yas Ginoo akong pangandoy nako. Kay biya nimong tamparusohon. Naku unsa? Nasulbad ang imong problema tungod kay gihulga nimong Ginoo nga di na ka mo alagad niya diri simbahan, kay active man to siya simbahan niya. Naam siya utang dako-dako pagka ospital tingid to siyang pamilya niya, iyang giingnan og di gani ko nimo hatagag kwarta, di gyud ko mo kuan ani sugal siya og kanang
Sana lorto swertres ba na. Nidaog ko no siya, sus gipadaog jud ko no siya sa Ginoo Ana. Kay guwap ako no, undangan man jud ko no niya. Hadlok sa kunong Ginoo Kaayo ba yang imosmos? Kanang kuan kay ta, kana bitaw ato mga words nga storm heaven with prayers. Let us storm heaven with our prayers. Aron lang yun maayo ni cancer. Kinsa gud ka sulugoon tas Ginoo Ang anak sa Ginoo pag-anhis kalibutan kaning giingon diri sa unang pagbasa nga human niya hinloi sila sa ilang mga sala. Giunsa man ta paghinlo sa Ginoo sa ato mga sala, nagpakasulugoon siya nato nga bisag gibitay na nato siya sa cross, sugot lang gyapon siya. Bisag wa nato siya tagaig balay, gisalikway, didto ra gipanganak sa pasungan, sugot ra gyapon siya. Aron lang gid ta maluwas. So kining anghel manluluwas ni. Ang sulugoon maunay makaluwas. Kanang mga kusog kaayong mudiktar maunay makaimpas. Mo na maginikanan nga magsigig diktar sa anak, magsigpangasaba sa mga anak, gitiwasan ninyo inyong anak, giimpas na ninyo ang ilang kaugmaon. Pero sigihan ninyong alagad, nindot na sila kaugmaon. Saman, sakto. Di ba mo iyong ano? Nay nangumpisal nako. Nya, ang iyang problema, purting dako as iyang problema, tungod kay ang iyang bana, way hunong yung pangabit. Purtig iyang problema. Nya, nganong napunta man siya sa iyang bana, kay ang iyang papa, absent kanunay sa ila. Nya kay absent man kanunay, nya purti pag yung isuga og muuli, nagpangita siya og real nga papa. Kana bang papa nga present, kana bang papa nga muhapuhap, kana bang papa nga mupangga ba? Nya babae man siya. Nakit-an man niyang maguwang niyag 15 anyos, nakusog kay muhapuhap kay palakiro man day kaayo. Anak kuha dayon siya. Estudyante pa. Kuha na siya. Og iya pag yung paglalaban, og iya yung gibinyuan, karon puno siya sa problema, kay tuan naman sa nihapyod sa lain. Mura man sa diapog papa ngadtos uban, nya adto ba mo tiras mga DC, naigo pod siya una, kay DC pa man siya atong panahon na. Nya portigi niyang hilak, ingon siya nga pader ako na lang gining biyaan. Nako nakakita kaada tungod kay nagpangita kag papa figure nya karon imo siyang biyaan kinsa may imong pangitaon ngita na sa kaglaing papa figure maguwang biya ko nimo nya tan-aw nako arang-arang mo sagnaw nako maguwang biya ko nimo basig basig ako na sa imong balhinan ani karon kana bang nganong naingon ani man tungod sa mga ginikanan nga way klarong pag-atiman sa ilang mga anak, ang kaugmaon sa ilang mga anak murag ilang gitukmod ngadto sa bakba sa leon. Kamong mga amahan nga dili ka maong muhapyod-hapyod ang inyong mga anak sa paagi nga way malisya, magpangita ng inyong anak nga babae og muhapyod. Hangtod na lang hinuon nga ang muhapyod ana malisyoso, makuha na hinuon ang iyang kaugmaon. Og apil na sa nang mga ginikanan nga magsigig absent, magpangita ng anak og presensya sa mama og sa papa. Unya ang resulta, inikadako na anak, pangitao na nila, og laki ng imong anak, magpangita na og mga batasan nga murag mama. Kung ikaw mama to akas abroad, nya dili ka magsigig hapuhap sa imong anak, di na sigihan nimong kugos gikan sa edad na pagkatao hangtod mga 7 anyos, di na siya matagbaw ana, magpangita sa nag-sugar mommy. Maunang adto na mutiras mga byuda, adto na mutira adtong tuang mga biniyaas bana. Nya di ra ba na nila pangasawon, kay ngano man ang ila tagbaw-tagbaw ra kay mama figure ra man. Sugar mommy tawag ana. Og mahimo sa nang hingabit kaayo ng imong anak ikadako ngano man magpangita siya katagbawan sa female na figure. Kakita mo sa dakog kuan,
Pero alagara na, pasabot, present ang mamag papa, naa nag-atima, nag-alagad, aporting nindota. Napagilain anay, ang imong anak, ugwa ka nga papa, niya pirmi lang tuas mama, posible nga ang sundo niya, ang kinaiyas iyang mama, niya kay magsinina amang iyang mama, magsinina pud na. Unya kay magbraman iyang mama, magbra pud na, kay mutanaw na siya kung sa gibuhat, hangtod hinuon, mukiay na na. Kaya man siya nakita nga figure nga muhaom niya, kadto ra mang usa. Oy, kasagaran may nana. No, di nun tanan ha, di tanan, pero na tendency kay ma-acquire man niya ang traits. Kay kanang homosexuality, kanang disorientation, influential man na, environmental influence man na siya. It's not a sickness, it's not it is an influence. Tanawa ng imong anak nga gamay, sigihig pakuyog ang mga homosexual, bisag laki pa kay na, bisag pare, ako magsikog kuyog ang homosexual, lainar ba ning tiguang musugod og ay sakit na kayo. Kay influential man na, mutakod man na, ana. Unya kun ang kinabuhi sa papa o kinabuhi sa mama Diyos nun, nya mao'y ilang iatiman silang anak, di ang ilang anak mo tubo nga Diyos nun. Muna, magpakasulugoon tas Ginoo. Nya unsaon man pagpakasulugoon, sama sa mga unang apostoles ni Kristo, sila si Simon og si Andres, si Juan og si Santiago, gibiyaan nila ang ilang ginikanan aron mosunod ni Hesus. Ang pagsimba di ni Hesus, ang pagpakaanghel ngadto sa kinabuhi ni Hesus, mao di ang pagbiya sa sugo sa kalibutan aron sundo nato ang sugo ni Hesus. Biyaan gid nato ang sugo sa kalibutan. Kanang sugo bas trabaho, sugo sa atong ginikanan, biyain na sunda si Hesus. Muna kamo mga anak ay mugtahod anang inyong ginikanan. Tahura ninyo si Hesus. Lagi. Kay kanay inyong tahuron inyong ginikanan, posible dadon mo na sa impyerno. Tahura si Hesus. Sunda ang Ginoo. Nya unsa may sugo sa Ginoo? Anak, tahura ang imong ginikanan. Mo na mutahod ka sa imong ginikanan kay nagtuman ka sa sugo ni Hesus. Aron bisag absent pa na imong papa, absent pa ng imong mama, dili ka magpangita og mother figure or father figure tungod kay gitagbaw man ka sa grasya sa Dios, nagsunod man ka sa Ginoo, naanad man ka nga ang Ginoo imong sundon. Mo na ig-aksyon nimo kiay kay mura na kang magbinabahin ka nihaom nis imong sugo Lord ang homosexuality nya mingon wa sa akong mosunod ko sa imong gusto nya unsaon man ni Lord nga maibog man ko sa akong isig kalaki sa antusa lang nga nya kamao na kang muantos kay nga naman kamao man kang mo give up mo nang moingon ko isa ka ng LGBT father malangit na yes basta kamao silang mulikay og sala. Nya kanang nangabit father, malangit pa na. Yes, basta kamao siyang mubiya sa iyang kabit. Unya di man ka mao muantos. Mao bitang nangabit kay di ka antos sa kaluod sa iyang asawa. Mutabok gyud dito atong lami. Pero antoso na niya sama sa pagbiya nila ni Santiago, ni San Pedro sa ilang ginikanan, dako tong pagantos hastang ilang panginabuhi gibiyaan. Pag-antos gyapon to, pero nganong nag-antos man aron mo sunod sa Ginoo. Akong pare, malangit ka ako. Tungod ani daghan kay kolekta. Malangit pa ko ani? Yes, kung kamao kong mubiya sa kolekta. Dalag ko gamay. Kitang tanan good, qualified bantang malangit, basta kamaotang muantos og mubiya sa kalibutan aron mosunod sa Ginoo. Dili ka nang mubiya sa ginikanan tungod kay galagot. Mubiya dinhi sa simbahan sa pagpangalagad kay galagot sa pare. Muundang sa pagpangalagad kay naglagot sa iyang kauban nga liktor. Kay libakira kayo. Ayaw dawata na nga libakira. Total og manglibak na siya, paduong naman na siya sa impyerno. Antusa. Sunda si Hesus. Og moingon si Hesus nga patya na, patya. Pero imposible man sa tigay moingon si Hesus nga patya na. Moingon man gyud ang Ginoo, higugmaa na.
ing kakaaway man ninako Lord, higugmaa imong kaaway, manamparos man, ipatamparos ang pikas, mupatay man, pagpakamatay para niya. Mao man ang sugo sa Ginoo, di ba? Nya mosunod mo na. Mahimo din mong anghel sa Ginoo. Pero di mo mosunod, anghel mos demonyo. Sige, manindog na ta mga anghel sa Ginoo.